Tayo yung ilong. Nagani ka taas ang ilong. Oy. Ina kana na may ice. Usap po si bibig sisiwo. Ha? Si bibig na usap po sisiwo. Inkito na na. Oh, pag inkito na. Pamanggut po sila. Sige na. Ape na! Sige! Gibiyaan na po sa uko yun. Laro po niya. Laro sa bata. Alaji. Kamu dia kena aki. Mata dia mata. Agak ang tumoy koy. Ang tumoy jud dala koy. Tumoy may anak. Kaya di taga ko ada kasi tinaluma na dia. Ay sorry man para pinggut ko anak ko. Ano ito, Gina? Ano ka na ito, Gina? Ha? Tama ka ito? Tubo. Oh. Hoy! Ano nalagdag mo ay? Ano nalagdag mo ay? Hari ko kada dia ka taas ka kan. Goya nila pinanauman. Tanawa ra o. Alumos man. Number na dia oh. Hoy kanang si Junjun, ma sa niya bilang. Ay sa birthday na ba mo galabi? Sidi pa una ga pa pundang. Ay esa. Ipaatri natin. Ay natin babaw lagi te. Luagi nabito na ka sa likod. Hoy. Unya na mo dia na. Wala pa naman sila. Limar beli kilo. Kilo. Hindi ba? Yan asa dito. Doko. Layat ni dere ba? Ang mata. Oy, ano na mo yan? Gila.
Uy, no, sinilas lagi ya. Riko. Bayaris ako. Betul, Ipalalo. Hoy, makadako po gagmay dia. Ben, makadako po gagmay. Buko na kita ko. Sayang. Gagmay ba? Ay, gagmay siyo. Ay, gagmay. Alam na, lagi ko ang bukan kuwan. Ay, bulisan. Ada kada og gidi. Uy, ay. Lay buko, lay bunok, ay lay ko ang lobe. Way tulog. Natay lobe. Wala nang gidi, ini matubo. Ito biji. Balik. Mana pasal si Irwin? Dako gusto sa akong shirt ay. Oh? Ano mana? Gisi. Asa? Nasa masangit? Gam! Sige na, dire na. Kami na, ragod. Sorry ka daw. Nagtalaki mo.
Doon na. This is called what? Ah, butiti na doon. Oh. Kapay pikas. Taro. Balik mo pa, balik. Nagaso akong baba ya, bay. Ha? Nagaso akong baba. Sige na, tigil na sampol daw. Lagi naman. Ha? Is no. Una yun, paano sa gutom. Sige na, sampol. No, na, Sige na, lagi sampol no. daw. Sige na, sampol daw. Laboy no. Pero nagbata si dua-dua ng butik. Tamban. Oh, na, huli mabuhay pa na. Awa na. Bumbuhan na. Bakwan na ba? Bumbuhan. Bumbuhan na to ba? Makabalo mo na ito. Bumbuhan na, kami na kating. Ang sabi ako na buhi sa punong. Hindi, araday.